Gusto ka mo tanawan niya pag suot og headphones piste o kapas basaha animal ka. Sumayong pagpamuyo sa inyo di ano. Hinayon mo na itong tingog kaya ba? As 12 na. So wala una mo daw ang eclipse mga matutagawa sa itong tanatanaw ng katong eclipse mga katang-atang dito. Let's go. So nara ko diri sa sala. Kaya maklaro naman ang moon diri pero puti pa manggayo, may usa gamay eclipse ni. Sabagay, alas 12 pa mampot. So, napaisaw. Ay, napamandari niya magsugat na silang duha. Silang duha magsugat na. May mo na silang kuhan. Eclipse. Antag maklaro niya. No? So, happy 100 subscribers dahil sa to. Abot na kita 100 subscribers, no? Tahan ko pala kita. Upload na ko to, itong vlog na to. 100 subscribers, so magulat sa Tagalauna. No? So, katsa. Ay mo pagbuot kung dili ni SpongeBob ako nga 1 hour later. So, update lang ko guys, no? Una na pasado, pero wala po yung eclipse na eh. Sabi, maasaro iyaw pa. Takot na rin ka. Wala po yapon, no? Di man focus pa eh. Ay, nanay daw, focus kayo ah. So, balik na tanaw niya o kanang nanasud siya, no? Kaya karon o kasi basig may mo kung magpira na ba, no? Oh, wolf. Kana may mong wolf ba? Gapuha sa mga bitaw. Yan ay baglis, oh. Maklaro mo siguro na niya. Nagbaglis ang clouds niya. Tibay kayo ba? Makakalanin. Makakasugat ka nito. Buguwa pa na ako. Sige, balik sa tanya. 1 hour later, pero akong tingog. Sumara na ako nalipong na rin ako nga. Sigtan ako sa moon ba? Yeah. Madugay ra ba mong tinanaw kay murag na yung kamang sa moon ba? Wala. Kaya may tao ba niya? Ang anak. Kapuya na eh. Po man. Dagan na kayo itong video. Actually, dili lalay mabilar pala nalay makontent mong paghilom diha. So, ang oras kay alauna 47
gabi na. So gikan akong kwarto pagbalik na ako agi ako no. So hapit na po katulugon mo akong wala gid siguro na eclipse. Yatik ra ko Kuya Ken. Tingnan itong balik ko niya balik sa kong ida. Balong ko nga korne, walang dyan ko mabutang sa kong mga cats. Hahaha. So yawa, wa na gid no. Hapit na mo daw ang bulan no. Wa jud ko kitag eclipse ba. Yawa. Tugta. Nag-alarm ko ani nga time. Share na ako. Share ko lang. So agyapon tani surrender no. Alas 2:30 na hapit na mag alas 3. Pero wa gyapon ang piste nga eclipse. Di ko sugutong di ko kakita eclipse ron kay layo-layo na ako ang ulat niya. Di na ko kakita. Di na surrender na unsa. Natug ka. Sa kwarto. Finally, naabot ra jud. Abtag ugma. Yawa ka korne. And yes, bumtag na no. So, na-scam ko sa eclipse ba gabi iba na bilar-bilar na no ko. So, happy 100k. Oh. Happy 100. Piste 100 pagani. Advance kay gunahuna. Advance mindset ba na unsa? So, happy 100 subscribers ato ano. Nag-ihaw mig baboy pero wala ko gi-video kay may labot ato. May magmakakaon mo pag-ihaw ko. Pero nag-ihaw jud mi. Kay baligya. Woo! So daghang salamat sa mga padayon nga nagasubaybay sa ato ang vlog no bisag mga way pulos ba. So ako lang ning i-take nga opportunity para ipahibalo sa inyo nga nganong ingon ani ang style sa akong vlog. Kanang dili parehas anang na mga ingon aning effects. Ingon ani kanang inig magtungok pinaingon ani ug kanang mga katawa nga pinaingon ani anana. So no kay ang ako ang idol dili siya nagagamit ng nana. So si Kong TV ba mama may idol gina ko yang mga the way siya mo kuan ba taas mo siya humor good the way siya mo dala og mga tirada sa iyang vlog ba which is ganahan kay nako tanaw no ganahan gid kay nako masundog unta kay inig-abot na ako basig kaluyan makaabot ko pa yung mansyon na. So ang kana ni ron nagpasalamat ko sa inyo ha nga sa padayon nga nagasubaybay sa ato ang vlog no. Salamat jud kayo pero daghang salamat ato gyapon pugso na kuan nga nakaabot tag ingon ani. Daghang kayong salamat kay nakaabot tag ingon ani no 100 subscribers. Wala pa kay ta ning hangyo ug mayo. Ang uban gani nga kanang nag-start og vlog kay nag-sub to sub sila. Ana ba? Sub to sub dayon nang mention sa Facebook na lain man na paminaw ni na kay napugos mo tao. Kamo ganahan mo tanaw pero dili ana ra gud. So ang lesson day by the way gabi ang lesson nga nahatag ato sa tuwa nga ug kaya pa nimo nga kuan ayog surrender sa di ba ug kaya pa nga paminaw nimo murag na kay mapaabot sa imong gipaabot di patsada permente das ba nya ug wala gani pero gabi inagi siguro eclipse gabi alas 5 man ingon papa pero nakatog na lang jud ko ba kay kapoy kay akong lawas good. So mao ra to, wag apoy pulos. Di ay abi na ako kanang akong lesson ngay hatag makatabang makapadugang sa inyong pagka-bright nya di man day gapon. So daghang kayong salamat sa pagtan-aw. Mubo ra kay nga video kaya atong video gapon taas kayo. See you sa vlog 11. So
Boss Ane, Michael John Ane, Boss Dol, Power, Chicken Pit Gang. Sa may ending tibay ha. By the way, kuan day katong about kay Il Isog. Siguro mga next week. At ako ang ginappreparahan nga kanang mga tulo ka videohan ba. Magpapansin gyud ang builog yun. Di ta mapansin. Watay may mo. Kalas-kalas sa tag-oras no. Sige. Bye-bye. Love you.